dili ginato ma-judge ang usa ka tawo. Unta lang pod ang tanang mga kwartahan dili mausab ang batasan. Kay usahay man gud kining batasan sa tawo tungod sa kwarta mausab murag kuan ba murag tan-aw nila ang kwarta mao na ilang Ginoo, di ba? So ay salute sa mga tao nga bisan pa man og taas na kay silang naabot silang kinabuhi, maay na kayong umento sa ilang life pero still humble ug mulingi ra gihapon sa mga nagkinahanglan ug willing nga mutabang sa mga taong kinahanglang tabangan. Kay nay uban maay bitaw tinuod sila og dagan silang papanginabuhi, ilang negosyo, kwartahan, adunahan, tanan kaya nilang makuha. Kay naman sila kwarta pero ang batasan dilisan mo kaog iro. Daghang sang tawo nga nahiubos, daghang tawo gahilak, daghang tawo napasakitan tungod sa ilang mga sinultian nga sobra na po, di ba? So balabalanse lang. Kabalo mo ug unsay mga kani bitawng success sa inyong life na inyong na-achieve karon, pwede nang kawaton or pwede nang ihatag sa Ginoo sa uban.